Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip. Nga, di good ka. Bidi. Ako na ibalik ka rin. Ayaw lang. Anong ka? Katawan mo sa kado. Bulangan na ba ko ni mo? Sulila na mo eh. Imong katawan mo. Di ba? Mura good kag bata good. Pero seryoso ko. Malipay sila na nga bag. Alis. Bito no? Sakto ka. Malipay siya ini kaysa mga signature bags. Oh, may ninuwag do. Oh. Si Mami. Hello, Ma'am. Oh. Ma'am? Ngano? Oh. Oh. No. Do? Uy, do. Okay, Ma'am. Okay, Ma'am. Okay, Ma'am, relax lang ha. Ma'am, relax, okay? Okay. Okay, bye. Do. Ano day? Do. Wala si Daddy. Oh. Wala si Daddy, do. My God! Ako rin isugo ni Carlo pag-inform ni mo kay wala siya time. Mao ba, Jed? Okay, sige. Nakasabot ako. Sorry pag-interrupt mo siya pero muta na lang to. Saman. Pero siya ka buwari sa syudad. Bisag ko ka na sa probinsya kay daghan mo ko gibilang yung trabaho na ko si Carlo. Mo anak ko weekend, Jed. Karas adi simular ka? Galuoy ni Carlo. Wa na yung daddy. Lagi? Aw, anam ginang life. Adoro sa to ilobong. Dili na ipauli sa Pilipinas. Adora ko no. Isod naman sa pag-travel sa iyong mami. O niya, dili ka makahatod. Ha? Nga di man. Wadom ko inahiglubong. Wow. Sana all makaadto sa US para lang pag-atan sa lubong. Kami ni Sheila ang magkuyog. What? Yes, kami ni Sheila ang magkuyog para mo attend sa lubong sa iyong daddy. Pero, tempa, o niya, okay ra ang family ni Carlo? Ganun di man. O niya mga papers niya, madali ba guday na? Ayaw na problema ha. Oh. Kadiyot. Nanawag si Sheila. Hello, She. Mau ba? Okay, sige. Oh. Kita tao niya sa kantin, lunch break. Okay, sige. Maayo noon ko pa nga mo adto ka para pagtambong sa lubong sa daddy ni Dudong Carlo. Dili na ko siya mahimong pasagdan sa ingon ining sitwasyon, te. Ay, salamat in town. Abi, gid na kog di ra ka mo adto. Magkuyog rami ni Jed, te. Oh, wa palibag ay. Na nagpaingon din eh. Hi, She. Hi. Dawata. Unsa ni? Tara mo. Pinaskuhan. Wow! Para ako ni? Yes. This is made of recycled materials. Oh, wow, ha? Salamat. Thank you kayo, Jed. Salamat. Actually, hinatag ko sa na. Mao ba? Yeah. Kisa may naghatag? Si Karen. Naara. Gihatag din ni Chad ang bag sa bruha. Bidyuhan lang gid na ako.
O niya ako lang yung i-edit. Makakuha rasad ko karon og mga scenes nga maka-intriga for sure. So, okay na to, ha? Final na to nga magkuyog ta. After na ko masettle ang akong mga commitments, kay ako pa man gyud nang i-turn over og tarong, mag-istorya tagbalik. Oh, okay. Lipay ba kitong usa ka binuhat nga muadto ka? Nag-uol na ba to nga? Wala mo tagda. Mao lagi. Naibaw ko. Thank you, ha? In behalf sa kong amigo. Thank you. Sus, naunsa man ni siya, uy? Excuse me. Ay! Shit! Okay na ka? Shit! Okay ra man. Ano ko to ya? Pagdala sunod, bro. Sorry kayo, sorry. Okay ra cute. Damn. Nakuyawan lang sad ko. Abi na kog mabunal ko good. Tas, may gani kay abti kay si Dong Jed. Aw, Sir Jed di ay. Niya man day tas trabaho ano. Sure bita ka? Shit. Okay na gid ka? Okay ra cute. Way problema. Hinduta atong shot. Mura man sa scripted. Kinsa makatong tawhana nga nakabangka ni Sheila. May tutagaan og regalo da. Kanang sigurado ka na gwapa nga okay ra ka. Sigurado lagi te. Ayaw ka worry good. Ay, pastilan. Kaabtik ba ni Dong Jed oy nga nakasagang nimo oy. Kay kung wa ka pa niya masagang no, matumba man gyud ka. Ha. Sab sa tutuwa na oy nga wa mamutanaw nga nay mga tao. Nagdanghag raman to. Tisede sad uy. Grabe sad ka. Nagdanghag yun? Ay, usab ba imo itawag niya? Ha? Kay bawgod siyang apikir ang lugar. Patuyang ra po siya gibate. Mura siyang naglakaw na kung awan. Te, madunggan ka uy. Ay, Sheila. Ah, uy, ikaw mo din ni Karen. Salamat ining bag ha. Okay ra na nimo? Okay ka ayo uy. Angayon kay kaana. Kay recycled material man ang gibuhat ana. Oh, Unsagod ng pagkasulti ha, Miss Karen. No offense man to ha. Ay akong ipasabot nga angayan ni Sheila ang bag. Kay hilig ba siya sa mga recycling, right? bitaw te. Mo-appreciate ko sa mga ingon ini. Salamat pag-usab Karen. Maayo nga nakakita ta karon. Nakapasalamat gyud ko nimo. Ako niya ni gamiton inigtambong nako sa lubong sa daddy ni Carlo. Excuse ko na ninyo, may ate manon pa ko, day, she. Ay, ang beragod ng sobre. Sige te. Unsa gusto nimong kaunan? Akong treat. Bago ra ko na man og kaon Karen. Pero thank you. Kaon lang diha. Okay. Dinhin na lang ko si mo table ha. Sure. Kanay skit sa bag, oh? Ganahan gid kaayo ko. Bagay gid kaayo sa imong personality. Maog yun. Ni ang kun gyud. Nga basura siya. Pila say imong palit ani? Hinatagrisad na. Pero dili mo ko hiligan ng mga ingon ana. Anya, nakahinumdoman ko nimo maong akong gipamalihog ni Jad. Og timing pagid kaayo nga mular kami. Mauni akong gamiton. Proud gid kaayo ko sa Filipino products. Labi na gid sa mga ginama sa recycled materials. Dili ka kayam iran sa inahan ni Carlo inig-abot ni mo dito. Karong adlaw na to ang lubong sa daddy ni Carlo. For sure, naagito sa mga video. Akong i-check ang mga social media accounts ni Carlo o Jed. Di lang kang Sheila kay di may friends. Gi-block man na ituod ko ni Carlo. Kang Jad na lang, Bi. Akong i-check yung account. Oh, ni Agyod. Pero di man video. Pictures ra. Oh, mao din ni mommy ni Carlo.
akong future mother-in-law. Gwapa ba na yung mommy? Nag-wheelchair lang. O si Carlo. Dapat na ako siyang kiliran ni Unong sa iyang... Oh, wait. Mo lagi si Sheila. Oh, kanina sa likod ni Carlo. Wait, si Sheila ni? Pero, baby, tigaling na pala yung picture nga mas klaro. Murig si Sheila. Mura sa dili. Maintag may video. Mainta. Huwag kay video da. Pero kung si Sheila magit ni, kasosyal ko din tanawa na. Huh. Kung siya gid ni, i-repackage gid siya ni Carlo da. Aron dili siya mabiya siyang pamilya. Pero ako yun yung isure kung siya pa ni. Nag-shades man sa good. Mausamot ka dili maklaro. Nag-overthink ra sa tingali ko. Naratingali si Sheila sa daplin-daplin. Layo ra sa pamilya ni Carlo. Imposible nga siya ni. Huwag siya maghatag sa bag nga akong hinatag nga bag. Mahalon og bag din babayan. Ni video. May bawaan din ako ron kung... Oh... No! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!